Mga pampublikong tungaan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mo pahigayon og mas sayong final exam isip pagpangandam kung ugaling muluwat ang DepEd Central Office og class suspension. Si Luan Merondina sa report. Inay sunod simana, karong Huwebes o Biyernes na ang final exam alang sa mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mag-graduating man o dili. Kini ang usa sa mga pagpangandam nga himuon sa DepEd Lapu-Lapu kung ugaling muluwat og kamanduan ang DepEd Central Office sa pagpakanselar sa klase nunod sa mga nagsakang mga kaso sa COVID-19 sa nasod. So that worst comes to worst, if in case there will be suspension of classes, so we are done with the exams. So we can rate the children based on the really outputs. Mato ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Wilfreda Bongkalos, sa pagkakaroon magpadayon gihapon ang mga nakaschedule nga mga moving up exercises o graduation rites. Sa Marso 30 hangtod Abril 3 ang schedule sa graduation sa mga pampublikong tunghaan. We are still waiting for the central office to give their advice what to do. But we will prepare our principals, both public and private, heads up lang namo during our meeting that if ever we will not be allowed to hold graduation ceremonies, then we can simply distribute our certificates. Sa classroom na gina siya. Gipasabot sa DepEd Lapu-Lapu nga kung ugaling walay directive nga luwatan ang ilang buhatan sa pagkanselar sa mga graduation ug moving up exercises. Gamito na lang nila ang nahabiling mga semana alang sa remediation ug enhancement period. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda.